Nag-viral online ang video sa pagpangulata sa usa ka menor de edad nga babae sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ani report ni Jandy Esteban. Dayong nag-viral online ning kuha nga video. Makita ning babay nga nagsuot og brown pants o gray polo shirt nga gitabangan og kulata sa laing upat pa ka mga babayi. Sa unang bahin sa video, gitapukan pa ang biktima nining grupo sa mga babayi nga mas dako pa kaniya. Hangtod sa wa makabantay ang biktima dihang gibigyan sa naka red short pants ug itom nga t-shirt ang iyang ulo ug didto na gitabangan og kulata. Ang biktima wa nay nahimo og igo na lang sa paghilak. Nagpatunga na ning lalaki, gibadlong ang mga nangulata. Apan wa pa makontento ang mga babayi kay gisigundahan pa nila kini ug halos ila nang gihubuan ang biktima. Nasayran nga nahitabo kini sa Santa Cruz, Davao del Sur. Sa interview sa Super Radio Davao sa Santa Cruz Municipal Social Welfare and Development Office, ang tanang nalambigit sa video pulos minor de edad ug pulos miyembro sa managlahing grupo sa lugar. Duna na kunoy daang bangi ang ilang grupo. Wala na mihatag og dugang detalye ang MSWDO. Apan duna kini panawagan sa mga ginikanan. Magginikanan, ipanganak mo ang ilang mga anak, tapos sa bayon. No, ato ako ang yung ikuan ang mga attitude, ikuan kayo mo, aggressive kayo, no? Mipasangat na og reklamo ang ginikanan sa biktima sa Women and Children's Protection Desk sa Santa Cruz PNP ug gipailaw na sa medical examination ang bata. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.